Ada mga ano pre. Sigaw-gat sa pre. Pastilan gining kinabuhi. Mantaba na kita ni. Nani gining kinabuhi na to. Tong asawa. Tuas gawas. Kita mo'y amahan. Kita sa inahan. Kita'y asawa. Kita sa ibana. Hindutan yung kinabuhi na. Laba, rap, laba. Mauni, kinabuhi sa kubring. Oy, nahong kuning akong pagsulob sa kuntis. May gahi. Yan mo ko'y itiim rin, pre. Ako lang ni ihog ni mo kanang mo'y at ibartir, pre. Ako itiim yun rin, pre. Nga. Itiim! Pagtulik ni! A few moments later. Yes! Pre! Pre Ali! Pre! Pre Ali! Uy! Pre! Mura ka mangigaw ko nagbaboy rumbuang. Nakara-kara ka man. Ano sa ka man? Gawas nga ko niya, pre, kay mag-istorya ta na swerte. Ikaw kagiron? Dali, gawas ako. Gaya gawas, pre, Ali. Uy nga, kwarta na rin. Pre! Abli, pre! Pre, pre! Pre! Dali na, pre! Gaya sa ni mo, abli, pre. Uy nga, Kuwan pa tayo maging sa tira ni mo. Sa mo na mo kalipay nga pati maging induta na abli mo, pre. Now? Oh! Ang itiim ni Taring Tuliks! Ang uno. Nalimot naman ko ani pre. Aw, sakto pre. Kato mo din ng hungam si Dusmen ni mo pre. Nya kini mo yang gitahan. Tinuod! Sakto. Karoon pa sa kung kauna-una. Safety gid pre kay daghang nagsuno pre kay may gudu kayo na guto. Mao lagi? Kuyugi ko ani pre og withdrawn tani pre kay plano na magining na kwarta. Ah sige pre pero guto man ko pre. Gutom ka nya. Wa ang ko'y kwarta diri pre. Ah mga unta daan kay nanam gini kwarta mo ato man kubrahon ka. Ah sige sige. Kumano to pangahon? Kubrahon na to ni may bayad. Ah sige sige. Ah sige pre sige pre. A few moments later. Ada mga ano pre. Sigaw-gas na pre. Kato lagi ni nagkaingon ito yung mong kumpare sa kadagko. Gano'n tam. Sus bukog sa kutsiro eh. Sus unsam ka inam titiim. Naog na ka titiim ko. Oo, nino. Naambil titiim na eh. Dali, dia pre kay. Gigutom ka ka. Nang ta gutom sa ko. Pero, kaya mo eh. Okay na. Pre, di lang kita pa labi ko rin kay pertir binigana tong perta. Isa na lang ATM na. Isa. Ah, Ikaw ba may udto dia ma'am? ay ma'am, naiutusan dahil Saya to, sir. Ah, palita may ganang kuan ma'am, order may ganang duha ka paklay ma'am o duha ka kanon ma'am. Wow. Nya, kana sakto na imong order pre. oh. Pagkapinay sabaw. Sige, sir. Wait sa sir ha. Ako na i-serve. Sige mama. Sabaw na rin ma'am. Okay, salamat ya. Dito na lang sa pre. Mutay pre, di yung kalimot na yung dinahan pre nga pati hugas at pato diri wala kabayad. Kay kinindom lagi si ko diri pre. Tibok na kong ginabuhi pre. Kini yung tindahan na budlag malimot ko ani kay. Wa gi ko ka. Wow. Limot na ni kahugas ko ni playo. Wawa na ko pre, may peke di mo tindira pre, mao pa pati wawa gid. Ino sir. Ah, okay. Kung sa nga una sad mo, aron di na pumuhugas, muhugas mo plato. Di na mo Karon kabayad. pre, di kita kahugas. Ngano makahugas na nga. Klaro naman ini subla ni ATM. Siguro ano, live pakita be pakita. Gusto ni bilim tatay. Kwarta ni rug kaakal. Ano gid dugan ni wala sum kamot. Grabe gini. Sus, kangkang lagi ko na ni pre. Ang loy ka na ron, ang tag-iya na si Paritulits, kaya wagi siya kakuha na yung ATM.
Mao yun. Sus ba, may nagigig pakuhaan sa guto ya. Okay. Ugwa ko to puma siya atong kantidara nga 2,000. Di siya niya ibilin ang ato ang niyang itikim green ako. Unya, nalimot rin ako kay nahubog ko itong higayon na. Timing kay pre kay Disyembre maron, kita mo magkakubra sa entertainment o bonus. Oh. Dugaya sa itong order. Gutom na kayo. Tumpak kayo, daong iting mayroon pre, mamawi ta. Oh. Excuse me, sir. Ay. Dala yung order. Ay, salamat tayo. Salamat kayo. Nanagit, abot tayo pre. Sama na, sige lang tang. Sige lang, sunod na, sundiin na niya, walang kanin. Wala na pa din. Kanamit. Ay, sige day, salamat kayo nga. Thank you ma'am, thank you. Day, kapiniyak sa baw day, pre. Ay, sa pre. Mag-ampo sa tadaan harong nga, buligan ta ba? Di na gito tatamay, tabok na mapriyas na. Sige. Gutom na kayo. Salamat mo. Kaon mi. Aman sa baw mo day. Kana? Dala yung sabaw, sir. Ah, day, salamat kayo day. Sus, lamiya sa sabaw, sama sa nagsas. Wala. Ano may hinugas ni? Ngayo sa sabaw, hindi pa bulbul. Yes, nanadyo ko sa paboritong kananan. Sakto sa kini kay kanang ilado naman kanang tag-iya diri ug ang mga tindira. Makautang ra ko diri kay wala ko kwarta ron kay. Oh no. Ay kaya kung itiim to as huma kumpare. Uy. Kaila mo ko ni motora sa ako ni kumpare. Ayay. Oh no. Naaron sila diri sa sud. Kuha na. Ulo sa ukok. Anong jam ko, pre? Naanan mo ni kraho? Asig signal rin to, hana hino. Ako pre, di na yung gunaham tagtagad ang to hana pre. Ay, blaka, pre. Kalimutan. Doon na nga rin, di na yung tingin ko na. Asig, di ko Ay, tingin ko pre. na pre. Kaya yung atis tao, kita ni pirmi kabuangan. Hindi sa pre. Kumpare naman na. Pero, kung kaon yun siya, ato, kanan niya. Total na ang taitim. Hadlok ka. Pre. Pre. Mayang untor ya, pre. Ano yung untor mo, pre? Pre. Di dyan mahitabong di ko kakaon na niron. Makakaon di ko na niron. Oh no! Grabe tawahan na si Pari Ali. Nagkana ko mura nagdumot yun siya nga. Nakahugas na sila di sa una. Oo, siguro siya guwa ko'y pamaagi nga makakaon ko. Pre! Ay, pre. Tama. Udi ang buang. Napa ni kotang buang? Naasuro yung kwarta ko yung naagon na ko yung itim. Lu mo niya tawag. Gua kagwantak. So gini bangko dito. Ay tiin na ano. Oo. Ako naluoy ko niya pre. Okay. Kumpare nga ang niya. Sige tagluluoy kita malaot. Ko ba lang ko maikog mo nga kwan. Dagdahon kita ko bro. Ay naikog sa go. Ay sabak eh. Kaong mayroon. Maglaway yun sila sa order. Okay. Kunin ko sa rin. Kaya sa kita pakipakler ba yung sirong iya pre. Sirong iya. Daghan siguro ng kwarta eh. Ay no, nalinan na siya yuta ko. Bro, Wakyas sa dubig kayo pre. Kiyas sa tuwan na pre. Tuwa pa yun. Tuwa pakler na. Pagkaya sa ginukas mo ang kiyas. Sayang. pre! Ay, pre! Ate. Ikugar ko bro. Labuan mo na. Sa pilahi piglam. Yang humay pre bayon balayit pagi pre. Tapos tingkan ko guys. Ini yang ko ano. Libat as kalami aning kutsiroha. Nawa pre. Ini nanti ditakang anda adik taon. Karon na. Suya maayo ni paklay na tuwa ya putirong yun. Putirong baka biya. Ano na ya? Iba pa ka nagdumot-dumot di. Uy siguro dahon matatana ni ron. Awa to ay tam ngagda paklay ra ya hap chiro pa.
Duha agad po. Ako pre, nagpait nang iba ko ni Pakler eh. Siguro sa rin, busog ko, may rasa na niya. Una, ang sakit. Pre, kukuk pa siya, pre. Kita niya, wala agad na kuk. Ganyan pagkuk, pabor, ganyan mga halina sa yuta. Kaya wala ka magsuko, dumot-dumot. Giruag na Siguro. Priho na sa taronan na niya. Priho. Kau lagi pre, igor lagi pre, kita ni kugas pinggan. Unahan ka na. Ay, lagi pag dumot-dumot, pre. Day, namoy toothpick, day. Wala, sir. Salamat ka niya. Day, ang katong akong kaon day ba ka nang. Apil lang to sila, day. Kaya kumpare mo nga ako, day. Atawa, day. Akong tawag ko, day. Pre! Pre! Okay na, pre. Okay na, pre. No, day. Kumpare na ako, day. Charge sa sila, day. Salamat kayo, day. Sige, day. Pre! Sige, itong tagad ng tao nga. Tuwang kayo eh, himuslanon kayo. Tugaan ka kamayong tao pre. Pre, ay dumot-dumot, pre. Kay, why ayaw na magdumot-dumot? Maya ni, pre, ay. Bilin sa kadre, kay na may TM dia sa kilid. Ako nang withdrawon, kaya ron makabayad ta ni ato ang gikahon. Asipin, withdraw na group na iyang na kwarta. Withdraw group kay order ta balik nga utok usab. Order tigdihan kayo, labot ta iyang. Kung sige, da withdraw na iyang kwarta, gastuon ta na. Oh, sige, pre. Oh. Bilin sa kadre, pre. What ko din pa? Balo din. Ay, sige, dumot-dumot doon. Arolo abot para tutong tungsok. Order mo na yung kwarta, order na mo palabang ko mga putsiro mo iniwan bakam. Order di mo ko daron nat anang baka. Taon to. A few moments later. Asa man kwarta ni? Jesus. Ibigay na. Kaya ibigay niyo na. La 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 la. Sa akin ang ilang kwarta. Kaya wala na ko'y kwarta. Balik din ang gasin natin. Pastilan. Asan man yung taon ni? Gawas na yung taon ng kwarta. Error! Wilson! Patay! Saswag isod! Error! Nano ka, pre? Nano ka ba? Nano ka, pre? Ay, nausap ko eh! We should deal with him with kwarta. Pagsabak na, saan ito man ipagbayad na yun? Mamita tayo pagpuan na pagi ni pre. Unsap kaya pa akin po ni? 1, 2, 3 ni pre. 1, 2, 3, 1, 2, 3. No. Hoy, yung bayad!